Padulong ta karon sa Thailand, sa Wadi Kap. Arrival na to kay sa Bangkok. Landing ta sa Suvarnabhumi Airport, sa Bangkok International Airport. So mga bay, nanataron sa International Airport yung landing na ta. Ato ta mangita ta sa train station. Cheaper and convenient ra pod pag mag-train lang. So mao ni ang ticket booth, magpailis ta og tokens. So kay wala man tay card, ato ta sa cash magpailis. Arita dire sa mulinya sa may cash area. Mga bay, so nataron sa train. Kasulod sa train. So mo ni siya ang itsura sa gawas sa airport, padulong sa ato ang stayhan sa hotel, sa Bayok Sky Hotel, Bangkok. Karon mga bay, nata sa Bayok Sky Hotel. Nata sa 84th floor observation deck, or sa 360 observation, 360 view. What's up? Makita na to ang view sa Bangkok, sa taas. Makita to ang mga suga, sa mga suga sa mga building ug sa mga sakyanan. Mga naitsura mga bay sa Bangkok sa gabi. Karon mga alas 8 sa gabi. So muna siya itsura sa gawas. Ugma sa buntag, mubalik ta diri ug saka, tapos tanaw na to kung sa itsura sa Bangkok pag hayag. Busy kayo tanawin lang kalsada, daghang kay sakyanan, pero nindot tanaw ng mga suga. So mo ni mga bay, board pile ang gamit sa foundation na nga building. Nga imbis nga footing ba, board pile ang gamit ani. So mo na siya embed or sa gitawag pasok sa ilawom sa yuta para magsuporta ni nga building. So mo na siya gitawag nga board pile.
Nakabutang nito kay 300 plus kabuok ang board pile gamit ani pagtukodan nga building. Tapos kada usa ing ato ga gidakon. Na murag statua or monumento ani dire sa sulod. Ambot kinsa ni siya. Mo siguro di pangalan niya. Ambot kinsa ni siya nga personalidad. So mo ni mga bay ang itsura sa Bangkok. Palibot ani nga building. 360 view ani nga building. Natibuok ka palibot. Ay mga tricycle do, rickshaw de siguro to. Ano yung mga maskara po dire. Pero display ra na, di na magamit. Tapos mo ni siya ang Bayok Sky. Mo ni siya ang rug rules. Information about sa building. Tapos mo ni siya ang gitas-on sa building 309 meters. 65 meters. 65 meters ang katong board pile ang foundation niya. 65 meters silam sa Utah, imagine na to. Tapos may tower 34 meters. 309 meters. So taas yung kayo siya. Not sure kung ano siya pinakataas ng building diri or usas sa mga pinakataas. So mo ni siya Bayok Floating Market nasa 75th floor, observation deck 77th floor. Kita karon nata sa 84th floor. Dili pa ni siya ang pinakataas, wag na pay taas ito sa 85th. Mo ni mga bayo sa gabi ang view sa taas. Ug ba tanaw nato sa buntag kung unsay itsura, kung hayag. So mga bay, padung na ta karon sa breakfast buffet. Nani sa 74th floor man siguro ni. Kung ako masayop. So mo ni siya napod siya 360 view diri sa gawas. Tapos mo nila mga pagkaon nilang breakfast buffet. Ay tanaw na to. Tapos na ang view. Nice kapag magkaon ka tapos na view sa pikas sa gilid. So mo nila mga pagkaon mga ba. Lain-lain. Breakfast. Tapos view. See? Nice kayo. Mo nila ang mga pagkaon. Tara na to. Daghan pog choices. Daghan choices pog mga pagkaon. Vegan. Kamatis. Mga mushroom. Paspasan lang nato mga bay kay daghaga sunod.
Ang ano yung mga pagkaon diri. Daghang choices food ga palibot. 360 diri. Sa tunga tapos sa pikas. Kaya ang view. Ang view sa gawas. Ang mga pagkaon. Mga dumplings. Ang daghan, klase-klase yung mga bay. So kung ari mo og Bangkok, i-consider niyo ari magstay sa Bayok Sky. Kay sulit ra pod siya. So mga bay, balik na taron diri sa 360 observation deck sa Bayok Sky diri sa 84th floor. So mo na itsura niya sa buntag. Nakakita na tayo sa itsura niya sa gabi. So mo ni siya ang itsura sa gawas sa buntag sa taas. Mo ni ang itsura sa Bangkok kung naata sa taas. Mao ni mga tricycle atong nakita gabi. Bayok Sky. Mas mao ni ang gawas. Hayag na. So makita na nato ang mga building na tagas. Tapos na sila yung mga display diri nga mga vintage, yung mga karaan, may makina, typewriter. Tapos telepono nga daan. Tapos money ang sa gawas. If na remember niyo sa gabi ang itsura, money ang itsura sa buntag. Sa hayag na. Remember money nga kalsada gabi. Money siya pagbuntag. Traffic gyapon. Not as traffic as sa Pilipinas. So mo ni siya tong kahinumdum mo sa tawagan ni mga bay, mo ni siya ang board pile na si Atio, pwerte niyang basa. So mo ni siya mga display regarding about sa Bayok Sky siguro. Tapos mo ni ang vintage display. Tapos mo na siya ang board pile. Tapos ang view sa gawas nara makita na to. Murag mga umigas mga bayang mga sakyanan sa ubos. Kapag mga taga sa building. Tapos mga ni siya mga bay. Diba?
Bangkok. Medyo foggy sa gawas, no? Hindi natin makita ang blue sky. Cause there's a blue sky when tomorrow. Ano ta sa YouTube ani, ma-copyright. So muna siya ang atong nakita gabi ang building sa Bayok Sky. Tapos silang elevator. Amo ni ang model sa Bayok Sky. Miniature model. Taas kayo. Ano yung mga kung sa mga sa kada floor. Bangkok balcony, observation deck. Mo ni siya katong sa gabi nga statua, monumento sa gabi. Mo siya nga nagtukod sa Bayok Sky, not sure. So ano siya mga bay. Mo to siya bay ang Bayok Sky. Salamat sa pag-uban. Kita-kits sa sunod nga video. Diri gyapon sa Thailand. Sige bay mga bay. Amping.